ang pasaylo sa Dios adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi. Maayong adlaw. Kini usab si Father Andrew nagdapit kaninyo sa pag-uban kanako niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, sa ebanghelyo karon atong nadungog ang istorya sa usa ka paralitiko nga gidala kang Hesus sa iyang mga higala. Tungod sa ilang dakong pagtuo, wala sila naluya bisan pa sa mga babag. Ilang giukab ang usa ka bahin sa atop aron mapaubos ang masakiton ngadto kang Hesus. Apan ang makapatingala, kay ang unang pulong ni Hesus dili dayon ang kaayuhan sa lawas, kundi miingon siya, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Dinhi atong makita nga alang kang Hesus mas lawom ug mas importante ang kaayo sa kasing-kasing kaysa lawas. Ang tinuod nga paralysis usahay dili ang lawas, kung dili ang sala, kasuko ug kasakit nga nagbugkos sa atong sulod. Si San Agustin nagtudlo nga ang sala usa ka magpabulag sa Dios ug ang pasaylo mao ang dalan sa pagbalik sa tinuod nga kinabuhi. Sa iyang sinulat ang Rolls of St. Augustine, may kapitulo kini nga naghisgot og asking pardon and forgiving offenses. Og tungod niini, kumusta kita sa pag-ingon, "I am sorry"? Dali ilang o lisod? Sa pag-ingon, "I forgive you", gipasaylo ko ikaw, makalitok ta niini o dili? Sa dihang giingon ni Hesus, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw," nakita sa tanan nga ang pasaylo sa Dios adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi. Sa atong pag-ampo ug amahan namo, nag-remind kini, kung kita mangayo og pasaylo sa Dios, kinahanglan usab kita andam bus pasaylo sa uban. Forgive us as we forgive those who trespass against us. Mauni ang akong gitawag nga equation of forgiveness. Forgiveness of our sins equals forgiveness of others' sins. Mga igsoon, ang pangutana, kinsa ang atong kinahanglan pasayloon karon? Og tingali kita mismo ang angay mangayo og pasaylo. Ang ebanghelyo nagtudlo kanato nga ang tinuod nga kaayuhan magsugod sa pasaylo. Muduol kita kang Hesus uban sa pagtuo sama sa paralitiko ug manghinaot nga sa iyang pasaylo nga maghatag kanato og bag-ong kusog sa paglakaw sa kinabuhi nga puno sa gugma ug kalinaw. Amen. Hinaot paunta. Amen.